wala patabalangit pero nagsaad ang Bible nga natay assurance nga makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Atong hinumduman nga kining kaluwasan sa kung ingon ko pa kining dili siya hatag og bawi, hatag na sa Ginoo, imuan na siya kay mahigugmaon man ang Ginoo. Pero tungod kay gasa man siya sa Ginoo sa atoa, wala man nato ni hagui, ato pong tagaan og dili ang gasa nga gihatag sa Dios tungod kay dili man pwede nga kanang aton lang binuangan or magsalig lang ta tungod kay gitagaan tag kaluwasan sa Ginoo magpakasala na punta. So dili siya assurance pod nga magbuhat og tagsala tungod kay gitagaan na matag kaluwasan diha sa Ginoo. So ikaw unsa man ang imong perspective kabahin ni ana? Iba ko naa kay kaalam gikan sa imong religion pero imo ning hinumduman nga sa atong kaluwasan diha sa Ginoo dili na siya faith plus works equals salvation. But sa Christianity, atong hinumduman nga faith equals works. Kung na kay pagtuo sa Ginoo, automatic siyang mo resulta sa mayong binuhatan. Ug mo ni nakalahi sa Christianity. Kay sa Christianity, I mean sa Christianity ug sa religion, kay sa religion ang tao kuno ang mangita sa Dios para makabaton siya og relasyon balik sa Ginoo niya, makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. But sa Christianity mga igsoon nahi siya tungod kay ang Dios mo yung nangita sa atoa mo nang nakonektag balik sa Ginoo or makabaton tag relasyon balik sa Dios mo nang makaangkon ta og kinabuhing walay katapusan. Mo nang tambag nako nimo igsoon nga naminaw diri kining dawata si Jesus nga imong Ginoo og personal nga manuluwas aron makabisan pa sa imo nga kamatayon bisag wala ka sure no sa kamatapos sa imong kinabuhi but at least naa kay assurance sa imong kinabuhing walay katapusan human ka mamatay nga naman nagsaad man ang Ginoo nga pagbuha ka ng dawaton nimo si Kristo nga Ginoo manuluwas makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Ug mao ni pinakanindot nga saad sa Ginoo sa matausa nga kinabuhi tungod kay nagpakamatay man siya kanatong tanan aron kitang tanan makauban sa Dios ngadto sa langit human matapos kinabuhi ibabaw aning kalibutana. Kung mo to igsoon hinaot nga imo giyong ma-assure ang imong kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus og dili sa pagbuhat sa mga maayong buhat og dili sa pagsunod sa mga sakramento sa religion nganuman